May hapon sa tanan. Welcome sa atong weekly Bible study. Sa di pa kita magsugod, aghato na mo kamutanan sa paghatag sa atong kagulingon diha sa prinsya sa Ginoo. Lang itong amahan, among ihalad kanimo karon ang among Bible study. Labi na o Ginoo nga preparasyon namo diha sa Kwaresma. Nana kami sa ikatulo nga Domingo sa Kwaresma o Ginoo. Kaning tanan among ihalad diha sa pagpangama ni Santa Maria pinagi sa pagampo. Magmaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulahan may ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo sab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyan po mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, maayong hapon sa tanan. Atong weekly Bible study karon sa ikatulong Domingo sa Kwaresma, kinutlo sa basahon sa ato ang Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 25. No? Ngani, sa ato ang pagsugod, basahon siguro nato ang ikaduhang pagbasa. No? For Jews demand signs and Greeks desire wisdom. But we proclaim Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those who are the called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. For God's foolishness is wiser than human wisdom, and God's weaknesses is stronger than human strength. Gikan kani sa sinulat ni San Pablo dito sa primerong sulat ni San Pablo dito sa taga Corinto, no? Kapitulo 1, versikulo 22 ngadto sa 25. Kanina'y kalambigitan sa ato ang Ebanghelyo, no? Kaya itong Ebanghelyo kinudlo gikan sa kang Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 2 versikulo 13 ngadto sa 25, no? The Passover of the Jews was near, and Jesus went up to Jerusalem. In the temple he found people settled, cattle, sheep, and doves, and the money changers seated at their tables. Making a whip of cords, he drove all of them out of the temple, both the sheep and the cattle. He also poured out the coins of the money changers and overturned their tables. He told those who were selling the doves, "Take these things out of here. Stop making my Father's house a marketplace." His disciples remembered that it was written, "Sell for you, house will consume me." The Jews then said to him, "What sign can you show us for doing this?" Jesus answered them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up." The Jews said to Jesus, "This temple has been under construction for 46 years, and will you raise it up in 3 days? But he was speaking of the temple of the body, and he was raised from the dead. His disciples remembered that he said this, and they believed the scripture and the word that Jesus had spoken. When he was in Jerusalem during the Passover festival, many believed in his name because they saw the signs that he was doing. But Jesus on his part would not entrust himself to them, because he knew all people and needed no one to testify about anyone, but he himself knew what was in everyone. So mga igsoon, ang mga
Hudiyo nangayo og sinyalis, no? Og ang mga Grigo nangayo pod og kaalam. But si San Pablo nagtubag kanila diha sa second reading kato ang gibasa nga si Jesus mo'y gahom, no? Mo'y gahom sa Ginoo. Og si Jesus mao ang kaalam sa Ginoo. So wisdom and power makita nimo diha sa imong gipangita gingnan niya ang Hudiyo ug mga Grigo, no? But ang iyang expectations manggod sa gahom o kaalam sana kananang gisumbalik sa ilang pagpangutana ang kaalam sa Ginoo diha mapakita sa pagka walay kusog o walay kanang pagkaluya, no? Pagkaluya nga usay gani kanang kanana ang baby ayon, no? Tungod sa iyang pagkaluya. Kani mga pulunga diha sa sinulat ni San Pablo ngadto sa Korinto nagapahinomdom kanato nga mao kani ang leksyon nga ato ang pagatun-an nga og pagasabton isip mga disipulo ni Kristo. Si Kristo nga na kananang gi-crucify, gilansang sa cross, namatay na sa cross, pinagi sa iyang pag-antos, passion and death, and resurrection, no? Kaya naman, gitan-aw nila nga ang kana dayong gi-crucify, kana na ang gilansang diha sa cross, diha ang walay gahom, walay kusog, o pagkamaluya sa ato ang Ginoo kay gilansang sa cross. So ang buot pasabot ni San Pablo nga kanana ang ilang idea nga ang Ginoo kanana ang they come in glory, ang Ginoo ning come of glory nga na diha sa iyang kahimayaon, nakita niya sama sa ato ang kanana ang gitun-an sa ikaduhang kanang simana sa Kwaresma nga ang Ginoo nagpakita sa tulo ka apostoles kung unsa gyud siya kapag mahimayaon nga Ginoo, no? Ngani nagistorya si ayo sa mo pag istorya kay wala pa pagkanaog nilagikan sa bukid, wala pa diha ang akong passion, death and resurrection. Panahon sa Kwaresma atong paghinugtukan og balik, no? Mao ning panahon sa Kwaresma nga ato ang i-evaluate ang ato ang kaugalingon diha sa ato ang pagtuo. Labi na sa kanana ang pag-antos, pagsakripisyo sa atong Ginoo, pagkalansang sa cross ug pagkamatay ug later on siya nabanhaw, no? Kaya naa may kalabutan itanan. So ikaduhang basahon si San Pablo naga-istorya nini sa mga Grigo o sa mga Hudyo nga dili kana mao ang inyong pagtuo sa Ginoong Hesus nga gilansang sa cross. Dili siya. Ipakita niya iyang gipadayag ang iyang kaugalingon. Pinaagi sa laing nga matang sa kusog, laing nga matang sa kananaang wisdom, no? Kaalam. But ang kaalam sa Ginoo sa inyong nahibaw-an nga maluyahon ang Ginoo tungod nga lansang sa cross, diha ang ato ang kaluwasan, diha niya ipadayag iyang gugma kanatong tanan, pinagi pagluwas ato ang kasalanan diha sa cross. So atong ebanghelyo karong panahon na ug ato ang primerong pagbasa nagpahinumdum kanato og right relationship to God, no? Insakto ato ang pagipaglambigit sa Ginoo. Kay kanini ang ebanghelyo nga istorya kanini nagpakita, no? Nga
Ngano man si Jesus nga pagkakita niya dito sa templo nga nagkaguliyang ang mga tao mura o kanang merkado, ngano man siya nasuko, no? Wala na siya diretso bitaw pagkakita nimo na kung ikaw nakakita ato, maguna-una pa ka og unsay kung buhaton ini. Masuko ba ko? Magbadlong ba ko? Nga ang templo gihimong merkado? Diretso ang ato ang Ginoo siya gibuhat, nagbuhat siya og kananaang latos, no? Whip o latos, no? Ug iyang panglatos ang katong ilang mga baligya, ipanglatos nila ang mga money changer. Makita nimo ang iyang instinct ma. Ang instinct nimo, makita nimo ang instinct og kanang sayod yung kanang imong nasayran sa imong kaugalingon nga dili gyud ni mao. Kani ilang gibuhat dili gyud ni mao, diretso gyud kadayon mo kananaang mo koreksyon, no? Like for example, mga bata nimo na ilang gibuhat, no? Nagdula og kalayo. Maghuna-una pa ka, unsay akong buhaton ini? Ako pa ba ning badlongon? Ako ang patgangon? Ako ang i-prevent sila nga dili magdula og kalayo? Tagasa maghuna-una sa ko. Magtan-aw sa ko sa libro sa purse kuan kanang safety purse. Unsay akong buhaton? Dili. Because ikaw hibalo ka na diretso nga dili gyud ang ngayon magdula o kalayo labi ng mga bata wala sa kasabot sa ilang ginabuhat. Diretso dayon, no? Diretso dayon nimong patgangon nimo, ipa-stop nimo sila nga dili magdula o kalayo. Mao ni si Jesus. Kaysa uban nga mga komentaryo makaingon sila na unsa man si Jesus, grabe naman po siya nga dali ra magyo siya nasuko, no? Ang iyang aksyon unsa ba to, no? Mura man og dili angayan to nga iyang aksyon pagabuhaton. Iyang gipang kuan, gipang balintong ang mga nagbaligya og salapati o gatunto ang mga money changer, nawasak ang ilahang tanan nga mga kwarta, no? Kinahanglan nga ato hinuktukan, no? O insakto diri sa panahon sa Kwaresma, tanaw na to ngano to, no? Si Jesus nga kanana gisapot man gyud siya. Nasuko man gyud siya, no? Ug iya man yung giaksyonan diretso. So sama sa akong example, dili gyud ang ayan buhaton sa mga katawhan sa Ginoo. Grabe gyud ang iyang kananaang gibuhat nga kuha siya og kanang broom o kanang silhig, iyang silhigan tanan, iya pang papahawa tanan ang mga traders, no? Traders nasyak og maayo ang mga disipulo nagtan-aw, no? Wa sila makatuo nga nag-uban sila ni Jesus. Si Jesus diretso ning koreksyon sa diretso ang ubang mga disipulo wa natangaan. Wa ilang nabuhat gani, no? Nahitabo kani sa panahon sa Jewish Passover. Samot na og Jewish Passover, springtime man sa ila or Lent, kaning Lent, springtime man no? So nahitabo ni sa during sa springtime or Passover, no? Preparasyon sa Passover. So grabe kadaghang tao. Ibalo ka og pila ka tawo ang niyanha sa Jerusalem? 1 million kuno ka buok. Just imagine that ang negosyo nila, no? Just imagine. Ang ilang negosyo, grabe gyud ka lucrative, no? Nga negosyo, no? Maayo gay nga negosyo. So, mangutana ka after ta mamalandong unsa may naka-trigger nga ni-explode pa si Jesus. Ang naka-trigger yun niya, ang balay sa Ginoo, makita niya ang talan-awon nga murang merkado, ang sounds, kung tan-aw nimo is nana sila yung mga sounds during that time,
ilag yung gamiton siguro ang sounds, no? Kung may mga acrobats during that time na pa mga acrobatic nga pasundayag, no? Ang sounds, unsay sounds nila, of course ang ilang live nga mga sounds, no? Unya ang smell, no? Kung ikaw dito nagkuan ka, nag-meditate ka sa scene during that time, ang sound, ang baho, makita ni Jesus pag abot niya na sa temple mo iya nakita. No wonder, no? Kanana ang masuko gyud sa Jesus sa iyang nakita. But kung mangutana ko karon himo, unsa ba puy tuyo po ni Jesus nganong niadto man siya sa temple? No? Si Jesus biya sa iyang mission, ang primero gyud niyang adtuan kung makaabot siya sa usa ka lugar, kung dili sinagoga, temple. But usa man kabuk ang temple nasa Jerusalem, dako kayo pag-abot niya Jerusalem, gikan siya sa Galilea, no? Human si John the Baptist giputlan og liog, siya na nimpuli. Yung siya karon na panahon na gani sa akong mission. Pag-abot niya sa Jerusalem, dili man sinagoga kay templo man. Templo gyud ang gibisitahan. So ang tuyo gyud niya nga muadto siya sa templo is magampo, magpasalamat sa Ginoo, mangayo og giya sa Ginoo sa iyang buhaton sa Jerusalem nga magsangyaw siya sa mayong balita, no? So kung sa ingon ana nga pamaagi, yung siya nga sayop gani akong pag-ani diri, noon sa naman ang templo, nahimo namang marketplace, no? Nahimo naman ang templo sa kananaang merkado. Kaning templo gibuhat kani, no? Gibuhat kani para sa pag-glorify, paghimaya sa Dios ug puy-anan sa Dios. Kay ang pagtuo sa mga Hudiyo sa una nga ang Holy of Holies part sa templo nga ang pari ray makasulod, mao man ang puy-anan sa Ginoo. No? Puy-anan sa Ginoo nga naa gyud ang presensya sa Ginoo. Naunsa man ning dili naman, wala naman diri ang presensya sa Ginoo pagtan-aw ni Hesus. Merkado naman ni. No? Mga animals pa nagdasog, naguban sa mga tao nga naman, na ang kanding, na ang karnero, na ang mga salapati, labaw sa tanan, na ang mga kananaang baka nga toro, tuwa dito, no? So grabe gyud kayo ang negosyo. And then, purti kagubot kaayo. Kaya nga naman, lain-lain nga nasod tuwa dito. Remember, universal na ang kananaang Hudiyo nga pag-worship sa usa ka Ginoo ra gyud. Worship of one God. Universal na with all the nation to the ends of the world, to the ends of the earth. So, tuwa tanan dito. So, nga naman nga naay money changer. So, ang money changer, gituyo nila nga naay mga money changer, kay nga naman ang mga foreign currency, kana mga kwarta sa ubang nasod, dili dawaton para ihalad. At tinuod man po, no? Ako, in fairness po sa Hudiyo, dili po kung dawat o ihalad na ko kang sa Ginoo katong Romano nga coins nga na dito nga ang emperor Ginoo nakasulat dito, naka-inscribe nga ang kani nga emperor siya considered pod ang Ginoo, imong ihalad ay dito sa Ginoo, ihalad nimo sa atong Ginoo, dili pod pwede. So ang ginabuhat nila muna yung purpose sa money changer kay ilisan imong kwarta para ang kwarta nga ihalad nimo sa templo kanana ang katugyong kwarta sa kanana ang allowed, no, Jewish nga kwarta mo allowed ra gyud dito sa paghalag sa Ginoo. Sakto po, no? So puro mo'y puro ngano man nga nasuko man taon pud ug maayo sa Ginoo ani nila, no?
makita nimo ang kananaang Ginoo nga tungod sa iyang kasuko, makita po siyang mura po siyang propeta during that time. Propeta nga nangabog, propeta nga nag-insist yun nga sa iyahang isyu, pagpahimangno sa mga tao, pagbadlong sa mga tao, no? So, money changers, kinahanglan yun sila, no? Gawa sa pagbaylo sa kwarta para ihalad sa Ginoo. Kinahanglan po sila kay ang ilang kwarta dili dawaton og mopalit ka og halad. Palit ka karon og kanang salapati, dili man dawaton imong kwarta og dili kwarta sa Hudiyo, no? Kay katong kwarta pod ang uban ato kay naabi apoy porsyento ang mga pari. Nabi sila ilahang porsyento pod sa katuntuan na maligya dito aganta kay balo nga ilaha po to nga negosyo. Alala mo dawat mo dala kwarta day nga halin nga kwarta sa wa sila kasabot ug unsay nakabutang dito nga inscription o naong sa tao nga unsa na strikto magyud kayo ang ato ang simbahan sa una o ang sinagog o ang templo nga ang para sa Ginoo para gyud sa Ginoo, di ba? Siya nga unsay nakaukit na ingon si Jesus o kang naong ni Caesar din pay to Caesar. No? Pay taxes to Caesar kay iya man ang naong nakaukit diya sa kanana diya sa kwarta, no? So pagbay sa animals unya kanana ang mga unsa pa na ang ilang kanana ang paliton nga mga klase nga animals nga ilang ihalad, no? So mo na siya nga ngano man po taon nga kanana ang dito magyud mo palit og mga animals para ihalad. Abi nimo tinuod po yun nga lison man po kag maghalad ka og kanana ang kanding nga niwang kaayo ngano man magbaklay ra gud ka og magkabayo or magdangki na isakay pa nimo o iguyuro nimo ang imuhang animals gikan sa imuhang lugar, imong nasod paingon sa Jerusalem para ihalad nimo pag-abot niwang na kayo, no? Or wata kay balo og nabalian og tiil o napiang na di man na pwede ihalad. Kinahanglan ang imong ihalad healthy yun nga animals. So no wonder nga didto gyud ka, no? Didto gyud ka magkananaang magpalit og halad nimo, which is also in fairness na po sa kuano kanana makita mo po nato sa karong panahon na alala maghalad ka sa Ginoo nga kulang, maghalad ka sa Ginoo nga laya na nga bulag na dito na gyud ka mo palit sa simbahan para imong ihalad. Alala magtanom kag bulag ka lisod ba imported ba ng mga bulag pud atong ihalad sa mahal nga berhen, no? Dito na gyud ka mo palit, no? So mura-mura ra gyapon ang ato nga kanang kapanahonan karon, no? So nahimong marketplace ang kananaang sa tawag ini kananaang templo na may Court of the Gentiles, no? Kanang Court of the Gentiles para ra gyud sa mga Gentiles nga magbisita sa templo, no? Especially sa Passover. Napoy korte para ra gyud sa mga Hudiyo. Napoy para sa mga pari. But ang kasukan yun kayo sa Ginoo pod ngano man nga dito man sa Court of Gentiles nga maligya na nga dili man na baligyaanan para man na dito magampo ang mga Gentiles gisiparit man sila para man na dito pod katuto ang mga tao nga dili mga believers gani sa kananaang usa ka Ginoo sa Hudiyo, no? One God, one kananaang Yahweh sa Ginoo. Dito sila gaampo bisan og dili sila kananaang members sa Judaism nga kananaang simbahan, but nagtuo sila nga naa gyud Ginoo ang Israel. So dito sila paingon anang Court of the Gentiles. Ang gakasuk-an og maayo ni Hesus kay nganong dito
na maligya na ni abot na ni saka na dito sa court of the Gentiles ang kananaang kapamaligya. Dito tato sila gawa sa templo. Wala problema, no? Wala ba problema sa ako nang kikaistorya kinanglan nga na kinanglan magyunayan manage hinder. Kinanglan magyud ka magkananaang magpalit og kanang healthy nga animals para imong ihalad, no? Ay kasukan og may ni Hesus nganong dito man gyud sa court of the Gentiles na maligya na ang mga negosyante, no? Dito na sila na maligya, no? Ngani kung atong dumduman sa first Sunday of Lent, mo ni siya ang katong testing sa diserto, no? Katong testing nato sa ascesis, katong spiritually fit, no? Ang Ginoo nagpadayag sa iyang gahom diha sa diserto sa unang Sunday, unang Domingo sa Lent. Sa ikaduhang Sunday, ikaduhang Domingo ato niagi Transfiguration, no? Kay nagtuo sila ang Ginoo pareha sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, ang pagtuo nila maluyahon nga ato ang Ginoo kay wala man moanhi ang Ginoo diri nga naay trompeta, nas langit, nasa clouds ning abot, naga-chariot, but nagpakatao diha sa Bethlehem sa pasungan lang yung taon, no? So, siya nagpakita sa tulo ka apostolis nga mao ni ako. Mao nang na ang clouds ning istorya ang Ginoo diha sa clouds ning siya nga mao kani ang akong anak, paminawa siya. This is my beloved son. Listen to him, no? Sa high mountain. So, kaning third Sunday sa Lent, makita nimo og nasinati na to karon sa ato ang mga pagbasa o sa ako ang pag-explain nga nagpakita ang presensya sa Ginoo sa ato ang panimpamuyo diri sa ato ang panginabuhi. Nagpakita siya diha sa ato ang simbahan, diha sa ato ang Diyos nun nga kananaang panginabuhi ug siya nagbadlong, no? Kaya nga naman, diha sa templo mo na ang presensya sa Ginoo nga siya na nagpuyo diri kanatong tanan, no? Pareha ra gyapon kung ang presensya sa Ginoo makita niya sa tabernacle nato na diha sa kananang holy, no? Kananang tabernacle, no? 24 hours a day, 365 days a year, naana siya kanunay pwede ka mag-vigil, magbisita diha. Karon ang mga mamaligya og bulak, mamaligya og kanang mga rosaryan og naana diha sa duol ug sa sulod sa simbahan o sa imo ihuna-unaon. Nga ang Ginoo nagpuyo kanato, isip mga katawhan sa Ginoo diha sa simbahan. Ang simbahan atong i-regard nga puy-anan na sa Ginoo, dili nato siya himuon nga sana nga wala na puy reverence, wala respeto, no? Wala nato tagay siya luna nga naa siya diha. O diha pod kita magampo mamalandong o makipag-istorya sa Ginoo. Mo na nahitabo during that time. Kaysa katulong nga Sunday, katulong nga Domingo sa Lent, kita gipakita sa ato ang Ginoo nga siya naa ang iyang presensya kanatong tanan, no? In John chapter 2 verse 17, "Zeal for your house will consume me," no? Or in Psalm 69 verse 9, makita nimo nga, "For zeal for thy house has consumed me, and the insult of those who insult thee have fallen on me." Yung siya nga insulto kuno ni. Kay si Jesus naigugma og maayo sa templo kay naa siya diha kapuyo. Naa diha ang Ginoo nagpuyo. So much so that he does not allow to turn the temple into a marketplace. Because this is a sign that this house is desecrated. Unsa nin desecrated? Panamas-tamas, insulto, no? Pasipala sa
puy-anan sa Ginoo ang gibuhat sa mga Hudiyo nga gihimong marketplace, no? Gihimo niya nga kananaang merkado ang simbahan. And then the Jews then are asking, oh, imo nang gipanglabay, imong gipanglatigo kanang amo ang mga animals nga kuan gipangabog nimo o gipangbalintong nimo ang money changer. Unsa may sign o miracle, sign, sinyalis, no? Kang San Juan ang iyang kananaang pagpresentar sa miracle ang iyang gibutang diya sa iyang ebanghelyo, sign, actually miracle. What sign are you showing to us? Unsa nga sinyalis imong gipakita kanapo Hesus, no? Unsa nga sinyalis, no? Nagkuan sila, nangutana sila, kay nga naman imo maning gikasukan tanan, unsa man nga sinyalis, no? Wa sila kibalo silang sala nga ilang gidi-secret, gipanamastamasan nila kay gihimo nilang marketplace, no? Ang court of the Gentile or ang sulod sa templo. Si Jesus nag-offer og sign. Destroy the temple and He will rebuild it. Kay kung panitan og ilang i-destroy po taon ang temple, si Jesus pwede niya i-rebuild. Of course, they could not take up the challenge because they replied. Sila mismo ga-reply nga, it took us 46 years so far to build the temple, no? Actually, ang iyang lang pangutana, makita nimo nga, nangutana sila, unsa man imong authority, Jesus? Nganong namadlong man ka ingon ana? Granting nga tinuod among gipanamastamasan ang templo, gihimo na mo marketplace, unsa may imong authority? No? Kana, kinsa manay ka? Wa sila kay balo nga si Jesus mismo siya mao ang templo, no? Diha makita nimo siya day ang templo diha sa ihang passion, death and resurrection. The house of God is the heart of the disciple. As with the temple was a visible sign of God's presence. So, we are challenged to retain our primary focus on the glory of God visible in our lives, no? Ang templo mooy visible, mooy makita gyud nato nga sinyalis nga ang Ginoo presensya kanato diha sa ato ang simbahan, no? Diha sa santos nga misa, diha sa sakramento sa ato ang kananaang simbahan, tanan nga sakramento, no? Sakramento sa reconciliation na ang Ginoo, sakramento sa pagbunyag, sakramento sa pagpanambal, healing, sakramento sa bukasyon sa pari, no? Naa diha ang atong Ginoo. Ug naa usab ang atong Ginoo diha sa tabernacle, no? Nga mabisitahan nato 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year. Naa kanunay diha. Nagauban ka nato sa ato ang kaugalingon nga panginabuhi sa ato ang komunidad, sa ato ang nasod, no? Sa tibuok kalibutan, naa diha ang Ginoo nag-uban kanato, no? Ngani sa Kwaresma, iyon siya nga mo ni atong primary focus ang glory sa Ginoo, kahimayaan sa Ginoo nga mao ang visible sign, makita nimo diha sinyalis iyang presensya nga naa siya nag-uban kanato. Gipahinumduman kita ni ana nga ato pong gamiton karon panahon sa Kwaresma, pagpamalandong. Ug asa naman ta? Pagpamalandong ug ato bang napuy-an
ang presensya sa Ginoo sa ato ang kaugalingon nga mga kinabuhi sa atong pamilya ug sa ato ang komunidad. Unsa man ang uban wala na gyud gasimba. Musimba lang o Biyernes Santo, no? Ug maka bisita lang sa subo kayo, makabisita lang sa simbahan ug mamatay na. Na blessingan na sa Ginoo. Sa pare. Sumuni ang atong focus karon sa ikatulong Domingo sa kananang Kwaresma mao ang presensya sa Ginoo naa kanato tanan. Na ba atong relasyon sa Ginoo? Kay present man siya. Naman siya kanunay kanato sa atong pamilya, komunidad, ato ang kalibutan, atong nasod. Naa ba? Mabati man nato. Kabahin ba siya sa ato ang panginabuhi? Atong mga desisyon, discernment, atong mga buluhaton, kabahin ba siya? Nan mo ni ang ato ang pagahinugtukan sa panahon sa Kwaresma, ang presensya sa Ginoo sa ato ang kaugalingon, pamilya, ug sa atong nasod sa tibuok kalibutan. Salamat kayo mga igsoon. Diri ra ko taman og daygon ug himayaon ng Ginoo pinaagi sa pagpangama ni Mama Maria nga kanunay yun nga gagiya gauban kanato ug unsaon yun nato labi na kaning presensya sa Ginoo naagyud kanunay siya, no? Naagyud kanunay ang ato ang Ginoo. Ipahinumduman gayud kita diha sa ato ang kinabuhi pinaagi ni Mama Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. O glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Salamat kayo o maayong hapon sa tanan.